Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. Okay, kapsat, sagudayin nga ti surat ti pakasalitaan iti kalman laeng ni Tirso nga napawuluan iti painumam da kiti mawaw. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tamadamak nga agpaspasada iti tricycle awan kargak agpaamyanan nak kumatay nak mangala sadya iti pasahero iti pagamumta damakitak manong nemi nga natulid nga bakat ne sardin ko ti tricycle manong napangko inarayat na apay mo natulid kayo. Ili susapo. Ilang pwede mo na bakyak barok. Bakya. Hindi ka tagpeso. Napugsat ito bakyayo. Ay na kami tikargayo aya. Ili ito na napanganak man nag-itenda. Sumangpad kami na di anak ko ita. So nga napanak imuragat ha. At pagsangwan mi nga sidaan ito na sumangpad. Kastaya, awala sa bali nga binaon yun. Awan garod tamay masaak sa jabalay. Tumakdar ka garod yan, taglogang kayo ni tricycle ko, tulod kayo. Ay, itulod na sa terminal ti jeep, tag-jeepat. Idiretso kailatan. Nangina, arkilan ko. Babain yung ta-arkilaw, no, ana. Tanas kang kat may diretso kayo. Basta ibagayo lang sa dun, pag itulod kada kayo, nana. Itulod kayo. Or ano, manuplag-pleta yung ita. Saan tumano di pagpleto ti jeep. Uison tulat ita dyan. Saan ka mo, logi barok. Anak ka mo naglogi. Tiyanas kang matulungan kay nana. Sa halaman nga ron da. Idiretso na nga ron sa jabalay. Imbaga naman nung name sa dinno ti pangiturungak. Agar arkila akmat no kung iti dayta nga barangay manon name ito adamang 70, 80 hanggang sa nga kasut. Kano dahil pinagbaplete na ti jeep sa ti tricycle alakit basit lang ang okay lang. 10 minutes lang manon name iti niray ti tricycle idi isarden ko iti may sagagangay lang nga balay manon name idi nagsarden dimsagak, binitbit ko ni kargana sa ko inatibay, manunay nga dimsaag. Ay na, nakasaysaya at ka nga driver barok. Kaya siguro akit sakti na era nga timulong kata kayo nana. Nasayat mo namin nga driver ka? Nagtali kita hindi na pa kayat nga dumsaag yan ta motorsiklo da. Di naman la atibayan nga to nga lumugan dito pasahero da sa da atibayan nga gadumsaag ngam si kabarukan aging kakarigit to adad to kasangon tibalay at atibayan nakpaila kita isa ko na tilugan dati kargayo na perdi nadagsan naman bigla nga ron ta ilukat hambat nga nakalakda ito. Hindi daw tibalay kon. At ang sabat tan siyempre ka mananakaw. Nanang, siyak dito, yadakon. Ay, dito anak ko. Ay, dagay mo anak ko. For dan anak ko. Nagdardarasan ti bakit manon nimi nga nagilukat tiri daw si Simbrek. Pinanawan naklatan ni Tirohar. Kaya di sumrekak nga bitbit ko ti basket na manon nemi. Nakita adaretso iti kusina manon nemi nga naginarakop ti bakit kan ti anak na.
babae ti anak na. Ngituhan, bakit manong, dumanong ka ba dito? Dumanong ka dito, dadong mo na tayo basket nga. Naganta kita ng anak. Dahil amo ka ka na ti anak ko, nga nagkapoy di Hong Kong. Nagkapoy ti Hong Kong? Wine. Anak nagan mo ka di barak. Tirso na. Ay sumat ni Nelia. Nga anak ko. Nelia anak ko. Tirso, ay na. Natulid at tamper dito ito bakyak. Kahit may narayat na ito yung tricycle driver sa inlogan na kung ang diretso to yan. Hanggang nung pag-aaral kila, ayun, ito ko kayo natin plate kon. Mabigla niya. Hanin na, babaan nyo. Aman Hanin. Uman nila nga, makatulong akong gata kayo. Kasta. Ano nga tangarod no kwa? Iyo Raymond tamangal daw katuyen. Kaalis tumit lang pa naglotok. Paluk lang na ito karena ginatag ko. Mayatin. Nanang, baka madisturbo ito panagpasada na. So, igawid nyo pa lang. Ay, ngayon no kas pagarikan ta aguray, tamangal tutuyen, nasiyatmet. Ada pa lang ang kasasalita. Una tulungan kang nagluton. Hindi nabibiras pa no, agtitinulong tayong nagluto. Ang tanging kita, naimas ba tiluto? Ay, kita saya at may anak ko. Agluto tayo nga talo, pambaran tayo agsasalita. Alam, rugyan tayo nga rodan. Manong nami kamayatan nga raramidan mi, tinasken nga ramidan mi, numanin nagkinita kami kininelia. Baka kahit mo balat agbiryanda, tirso. Hanggang itong imasan ti mga anak biryanda. Bueno, baka mawaw ka. Iso ko mga ordeta ti baka kaya. At the jet tricycle ko na ti balong ko nga danom. Ay, mabitlang tayo lang kat danom. Oreta, uso pa ilaing kininanang ti pagyanan ti ka inuman nagat malabi. Kas makita mo, aglingling at ti malabi. Ay, di yung lalangin dena. Nga po ti libre ti rep ko. Nalami ti danom, dati malabi. Ngayon ti danom nga inumak. Mabigla nga rod, tirso. Ta painuman ka, gabot ako ng mga mawaw ka. Minumak agpaiso manong nami. Iti ba nangyawat na ti baso na ikamak ti ramay na. Kinita na, kinitaya. Sa akin minom. Kasla di ruwangan ti baso manong nami kat kasla. Imagine ko kita bibig ni Nelia. Ado di kita salsalutsudan na kanyak may panggap ti biyag ko manong nami kimbagak bata. May sak pa lang abaro. Nga tricycle driver. Ora na kukam na tricycle mo. Tricycle mo kung anong nga ro, di kukuhak. Kukam dati paspasadam. Nabit ko ba nga na iturpos nga hinulugan. Gusto kaya. Kasi ka, Nelia, kumusta ka man sa Hong Kong? Manong taon mo sa dyan? Talo. Kaya ornong mo nga ro din ha? Iso nga ro nga nagawid ak tam pa-renovate ko na ito balay. Medyo palawaek. Kahit, anong serbi na nga ron ng palawaem? Dududuha kayo mat kanina na. Kahit ag-asawan tumadla at anak me. Balasan kumalatakan ka na yun. Kahit yung sawan na. Isut bang palawa ti balay nga paranto iti asawa na. Kiso babae. No makakita nga ron, iti kadwa na nga mang papintas ka na ito nga palay. Kiti sudan tot aking palay, di mayan. Tapay, tirso. Mukha di ko sunada ti anak ko. Ala ni nanang, tuloy magbagada. Daki sa'yo tagsalutson. Ito madmadlaw ko nga panagkinkinita yung nga pasari at ginisam kayo kita. Ay na, sa anak mit kadi amamad to anak ko.
Yung dakkel ti pa nagparik na anya. Nga da kayo to sakit, di agkatuluyan. Manong nemi halisto nga nalpas mi tinagluto, nagidasara, aging kamang kaming nga talo. Mahal na maliglikan manong nemi no manan kitaek isuna, kitain nakmet, umisem akmet, no saan nga syakti mo nang umisem isuna, manong nemi. Kat madlang mimet nga, dak kami tikit kitain, ninanang na siya, manong nemi. Naging gaya di malpas kami nga nangan, manong nemi, naginaw niya, Nelia. Idinto ta, napamet itilikod, tibakot, tasadya ka nung manong nemi agpalpagin agpariir. At napapag manong nemi itilikod, nga da itisirok ti kay mito. Napanak man iti salas. Di maka inaw manong nemi ni Nelia. Inaksay tuloy yung ti agpasada, Nelia. Ha? Iti kasting oras. Maturog pa lang naging pasahero. Ildag da pa lang. Gusto madamdaman ton. Tapay, igawid na. Sika, pinainom ka itay, kapag tamawaw ka. Diba? Kat siya, di na ka di pa inumin. Kat mawawak met. Kinunana maron nemi kagadan ti panang dilpat na kadagiti bibig na. Siya sino ko matisaan nga makaawat iti kas diyang imbagahan na mano. Mawaw ka numot isuna. Di ba ko nada? Painuman dagiti mawaw. Tamawaw ka? Mawawak. Ano pakawawam? Ayat. Abi nga siya, kasino ko mga rod? Kat siya kadada. Abi nga sa mo eban ni Sona. Asino? Diyan ba yung friend mo? Tiso, kinapudno na. Idesakbay ka ng abrodak at na pinanawak a boyfriend ko. Ngayong kalbasan lang, ti may sakit gudo ang atawan, imasawan ti sa bali. Isong mawawak, iti ayat. Namnamayak itatagbakasyon akon at ako mga iti panakawaw ko. Nga madamat na nasawa na. Kitsi ka. Dinak ka di pa inuman. Manong nemi apekit din nga saan ko nak. Iti pala kursunada kisuna. Inasidgak manong nemi kit inig kamaktag sumbangir nga pingping na sa ko inamalanan dagiti mawaw abibig na. Sa ko ninanam. Inigkak manong nemi tikatas dagiti bibig ko tapno isot inuman na. Nagpadpatat nga mawaw. Ginapudno na kit nadanak madidi ti girlfriend ngam nakiasawa ti sa bali. Manipudidi hawanin. Imbag tadimtang ka, napadak ka mawaw. Oh, Nelia. Oh, Tirso. Imbag lagi din manon nemita na imasanti iya. Urok ken turog ni nananasya nga da iti likod. Iti papag, iti sirok, ti kaimi ito manon. Tamang mangigmi ti urok ti bakit. Aging nga simurek kami, hindi may isa nga siled kano manon nemi ni Nelia. Lip-lip pas ti pangal daw manong. Indukad na ti tao, ti kwarto na kit simurek, tinalami sa puloy, manipo di ti kabangkagan. Inuksok ko ti t-shirt ko manon nemi, inuksot na ti t-shirt na kadaging ka manon nemi, nga nagparangin di kiti doha, amawaw, amansanas na. Tapos ko laman nun nemi nga emalan ti maysa kadig iti mansanas sa ko kinarimkam nga ninot-not kat kunana. Oh,
Tirso. Mm. Tirso. Pinagsinublat ko manong nemi akinaramkam dagiti dua mansanas na. Aging ka manong nemi agpadpada kami nga kompleton nga naikaten teruwaten. Agor orayin ti kama manong nemi tap na isot paggabuan. Turon ko nga ro di suna manong nemi kat napadata iti katre sa aksig magpat. Rin na bawakon manon nemi ket nagraipen ti barukong ken barukong pusong ken pusong nakapapangot manong nemi ti panangep-ep ko ti panakawaw na kadig iti bibig na iti bibig ko sa ko yung papapadi iti bibig ko manong nemi king kana iti barukong na Tirso kaya rigam ti mo nga tudo iti mayo kaya nagmayat iti panangap mo tinabayag nga natigkagan nga riknak tasigun kan kuha na manon nemi masansan met idin nga da mapasamak da iti boyfriend dada ka po na no apaw nga mawaw isuna tanapadpadasan na kano idin kaya't nga sawen nga sanin nga virgin sa anak nga rot nga marigatan ko na. Wan manong nemi aging kakaaddan ti ulok itinagbaitan di kiti legs ni Nelia. Tirso. Yung paglagi din ta tinulungan ni nanang kat nakadanong ka dito'y balay kat nagsabat ti dalat. Si kagayam ti roray mga iti panagawaw. Tirso. Si kamat ti dimteng iti biyag ko nga mga iti panagawaw ko. Nelia, agpadpada ta nga mawaw. Agpadpada ta nga painuwen ti tunggal may sakadata. Nakapapaot manong nemiting kam panaglin na ilo kini Nelia. Aging kang isot gumanaten kunana kaniyak nga painom kanon nga may pinsan tapno nananayan nga pandi pa nakailiw na. Imbiyat ko nga rodan ti panak manong Tirso. Kinayat katanak manong nemi. Namin lima laeng parang irusod ko ket mapahanin ni Suna. Si marunomat kanyak manong nemi. Kadawaray kam na naggandan iti para namimindua kaya kuwana kita minsan kanya. Nagawa nagtirso. Sabi ko matagpapeso nga nawaya ka. Akasbet iti waya-waya. Ano ti palanom? Nagsubli ka pa eh. Yeah. Inakperang pasin iring pas bao di nga talong ang kontrata. Sakto for good. Kasarta pa nga muna. Sa kantong subli. Yore na kon. Talo lang nga tawin. Sila na naklaka nga oray ti talo nga tawin niya. Hanga bale. Oray ta makabulan ko nga nakabakasyon. Agyan ka nito balay. Agdan natan. Akas lagasawa. Anya ta mo. Baka masikukan na. At kasano nga rin din no. Samon tulam mo adakan. Ada nga masikukan adakan sa di Hong Kong. Pagawidan da ka? Pagawidan da no kayat ko tagawid. Saan. Di mo kati kayat nga ti anak tak may anak sa di Hong Kong. Hong Kong boy o Hong Kong girl. Hindi sigurado nga tanga mapututan ka. Api nga saan tanga siguraduan. Api nga saan tanga arnimidan manin. Uri tamat matulog pa lang na nanang. Tirso. Nelia, nakaimimas ka. Nakalalaing ka, Tirso. Nagbarat ti baging. Yes.
Dayta titulag mi manong nemi. Makabulan ngagdan na kami. Kalpasan nagsublinto sa di Hong Kong. Iti talo nga tawen kadisunton di pa nagkalaysan. Nagamit akpa lang siyempre iti Caribbean na ngimidi ta mapanak man nagpasada iti kabigatan. Adan ni kita ruwatek manong nemi. Kat kunak kaninanang nga din na akong tagbalintong asawa. Saan nga rotin ti panang tulong mo kanya kanak para ka di kakapsat mo. Awang pagdanagan nyo na. Tasakbay nga gawid aki di balay da Nelia dumagasak dito. Tapno itod ko kada kayo di mapasada. Hapay. Ato kada di kuwarta na nga Nelia. Damat. Gabat rugyan na ka nun nga pabalbaliwan di balay da. Nagbalintong balay mi. Pataklen na nga papintasin. Wow! Mayat man anak. Nakasarak ka ti Hong Kong gel. Mayat man. Nagdanda ka mga road manon nemi kaninelia kaslag asawa. Mapanak agpasada manon nemi iti aldaw. Agawid ak iti aldaw. Mangaldaw sa jay. Kabayatan nga maringguran da nga ginama nun nemi iti panagluto, iti pangaldaw, kan para merienda, iti madaman nga trabaho. Kaya nga sa nagsasalita kami kada iti patak ang tricycle driver. Tirsaw! Ay. Adamag bingadan ka sukat girlfriend mo nga nakiasawa at hawayanaw Adan. Tagagapod di Hong Kong. Oh. Subsobra di kita saglay. Anong subsobra saglay? Si kaman. Ato ka no di kita DH nga garawan di kita amo da nga inchi. Sambut No adama na dalang sagay sa. Kamat nga soda amin si kaman. Ngam ni Nelia. Agpeso nga saan man nga virgin. Tadaidin mo na nga boyfriend na. Ngam okay. Napinda si Sona si ka. Kinaimas. Irinabi nga panakpak. Hamo nga tama pagregla. No mapututak, no masikugak, adanukan Hong Kong girl, o no Hong Kong boy, nga putot ko nga mainak sa di Hong Kong. Manong nemi dandanin makabulan, iti kaada, ni Nelia ditoy. Dandanin ti ba nagsubli na di Hong Kong manong naming mabayag pa nga malpas ti balay da. Balay mi. Malay minto. Iti bilbilinan nak manong nami. Nasakto ti makamuka no nga mga supervise ti pa nakapatakder ti balay. Irapin mo tagpasada nga adadang konsentre mo ti mang bantay. Awan narigatan no. Awan ti mang bantay kada gito trabaho kita yang angaw da. Perde mo't nga ron. Inaldaw mo't nga ron. Perde. Di pakontrata dan tulayangan. Padasam to kasalita. Di pormanda. No kayat nat kontrata, numanot pang kontrata na naging malpas. Malpas ng malpas Amin-amin na. Gramang pintanan. Kasalita to nga ron, sweetheart. Ken tagmauitak man iti kwarta nga para iti balay. Ken para ken ka, para karata. Mag-open na nun ti open na ti joint account ta. Sakbay nga pa Hong Kong nga. Tapos nalikas tagat sadya nga idiposito na ti kwarta ta. At dalagit pa nagtalek mo kanya. Tapay, saan ka di mo magtalkan? Isong nga kunak at dalagit pa nagtalek mo kanya. Tirso, diyak kahit nga maulit, tinapasama kanya. Amo matentius teriak, diba? Sakbay nga napanak nagtrabaho sa Hong Kong at pinanawak ng boyfriend ko. Kalpasan ti may sakit gudwa nga bulan, nag-asawa kit din. Magkakastakan tuman. Oh, maramid mo? Dito mo noon mapasamak. Ti masakbayan. Di ka di makapagkarikan niya?
Narigit nagkari, baka saan ko matungpal. Diyos ko, Tirso, saan ka magay mapag naman? Apay, di boyfriend mo nagkari ka diti? Nagkari, ingkari na. Ururahin ka ko na. Ngayon sana nga natungpal. Haan, di na pimpinaslangin no sana agkarkari. No sana agkari, matungpal ko. Ha? Ngayon baka no, agkari aktasang kuntong matungpal. Gusto nga ko nakeng ka. No agtalik ka kanyak. Awantay niya man tumti nga problema. Basta agtalik ka keng gawin. Hanak nga, luklukun wen. Hanggang luklukun. Gabuta sa anak pa namang lukloko. Ay na, no maulit na pasamak kanya iti first love ko. Baka nagpakamatayag to. Ingkarig day tama nun nami kininelia. Nagsublikat nga rin manay ni Nelia anong nami dita Hong Kong kat siyempre tinong palko tibilin na. Pinakontrata kon manong nami ti balay numano ti kontrata na aging ka amalpas nga mafinis man. Isuhan ay pasnek ko tinagpasada kat siyempre dituyak nga agawid tapno atakat kadua ni Nanang Nasa ni Anastasia. Nananasya. Basta naman ba't ninak sumarong ka sa Jabalay, manon nemi, nga madado, nga umianak iti yan ni Nananasya. At dan masuruk nga makatawin, manon nemi ni Nelia, iti panagsubli na di Hong Kong, iti dumteng ti sabali nga babae, iti biyag kumano. Napasahero, nakaseksiksi, nakapimpintas. Diyak pa siya nalusod do sa dino ti papanan na naglugan kat impalahod ko, idi malagib ko. Ading, pagipanang ka? Oris sa dino manong. Ana? Oris sa dino. Sumurtak ka. Insarding ko ti tricycle kayong paigit. Saan nga mabalin? Ading. Ibagam na sa dino pagitulutak ka. Oris sa dino ko nakmat. Sumurtak ka. Apay, di nagkadikras. Kinitak manong nemi. Minatmatak. Imisem, nakaururnos dagi dinapudong ngipan na. Narumpi dagi bibig na. Malagip ko ni Nelia. Biglahak amawaw. Ading, ibagamo na sa dinupapanam. Manong, no ibagak nga mawawak, tinakadikayat kang pag-inuman. Nako, padpada kami nga mawaw. Pinasak kumat mang painom ka. Kabuti sikat kursunadak. Mawaw ka kahit nga asawan at dan padas mo. At dan, pinanawan na ti asawak. Napanan na nagtrabaho dyan sa Saudi. Iso nga mawawak. Nagsapsapo lak ti mang painom kanyak. Painuman na kuma. Sika, di ka kadimawaw. Nagpanungunutak manong nemi. Nakabaybayag. Dumasagan. Aglugan kat sa bali tricyclean. Diyo kayat. Lukayat mo kikisak. Ibagak nga raman naman sa anak. Kaagak. Sige man lang yan. Painuman na. Sige. Kinunak. Pinaandar kundi tricycle manon nemi inyawid ko isuna dito balay. Nakigtot ni Nanang. Hindi makita na nga da. Kinuyog kang simrek iti unek ti balay. Ay! Nagloko ka. Ito sapo. Di ka lang makaur-ura yan. At danin Nelia ay Hong Kong. Nasurakan ka makatawan. Di ka ba ka oray ha? Nanang, mawaw ka no? So nga painuwa ka? Nagloko ka. Nana, dakis, nung saan nyo painuman ti mawaw? Di mabangga mga dalom. Nagadon tarep. Ngalat ang mga tayo sa tinumam, tumunuwaw ka.
Manong name saan ngagkuti, tijak pa mo tinagan na. Ano naga mo kayo? Jenny, lumawaw ka. Kadi ko sinan. Guminom. Mawawak na talaga eh. Titanong mo. Sige, nanang, kunuyugan nyo man. Kinuyog naman nung naimi tinapanti ko sinarimuara ko. Naestwak man nung naimi. Narapan pinaandar ti tricycle. Pinanawa ko. Ti makadakas man nung naimi. Dadakon dito balay nga ayan ni Nana Nasya. Ti mawag din nanang. Ay, ayan man. Nang, amoy man ka sana kagawaw dito. Dadakon dito eh. Ito mararamid ng balay da. Naarami din ko nalpasan. Balay Danelia. Nga nagbalay minton. Jesus rapo ya. At pala dito natin isang pati mga babae. Ano ya? Mawaw ka nung mawaw. Nanang saan akong gumay dito? Paghawidan yun. Papanawan yun. Eh, di naman kayat. Mabait lang nga ron. Nataramidin. Basta nang. Mabait lang. Tinawagak manong name iti kasinsin ko nga karubam. Kasin. Kasin. Abay da ka da balayo? Yan da mo? Abay. Ada mainom? Ada mapulutan? Ada mapulutan. Umaya ka ta? Umaya ka. Kat saludsudom to kininanang. Kiniantim. No anyat mapulutan. Nga guru oray keng ka. Ha? Awang ka toy? Awang ka di balayo? Awan. Nga da guru oray nga pulutan sa jay. Magitukot kalatat inumamon. Ang libre ti pulutan sa jay. Hindi kami nataga pulutan kasi. Ay, apo ya. Basta makita mo to. Naimas nga pulutan kasi. Kat katawak man. Napalabas ka tayo 1.5 hour. Tinawag at kasinsing ko. Nag-ring. Kasi, wana, madaman? Madaman ha? Ti, madamat inumi. Kini Jenny. Ket, okay? Okay. Hanggang na kasing. Apeg yam-yaman ka. Una ta, siyak ti tinawagaw. Siyak ti tinawagaw. Imbas nga ti sa bali, pag-ipaayam. Thank you kasi na. Uri no kayat na ka. Eh, kayat na ka. Tabawaw nga rod. Uri asin no, basta mapainom. Mga eptiwaw na. Kayat na. Delikado kasi na. Laglagay pa. Adda asawa na. Adda asawa na. Kinatusong mang petan di asawa na agad goodbye ko naktumuten na. Ngem. Nagpapasak tumuten. Sayang ko asin. Sika ko ma. Bamon. Diyan kayo matadahil ti karik. Kininilya. Hanga balik keng katawan pa'y nubyam. Kahit nung karigan lang, santo na kayat di asawa na isuna, di ta kayo ito nag-asawa. Kayat kulata, talaga nga, stainless ko naman. Manipot matidin, manunay mi awanen ti babae, kasla kayat nat bang sulisog kanya. Katsagbay manunay mi, nga nagpurguden ni Nelia, si Mang Betmeten ti asawa ni Jenny. Kit nagsinadan kinikasin. Timawag kanya. Kasi, awanin ni Jenny. Abay, si Mang Betmeten di balay data nag-awitan di asawa na. Ana, awan ti mapulutan ta inakbalin dumanon di balay yo. Kasi nagsapul ka na. Hanga ba, hamuro rayan nga dad sa pulak ni Dad Kuking ka. Nagsabol ka, nag-asawa ka kasi, gat na eh. Nung kaskasan nun lang, nung sumangpet to ni Nelia, pagtulagan minton ti kasarmi. Kaya nagpaiso manong nemi, di sumangpet ni Nelia, agpurguda kon konana. Ta nakapanunot iti negosyo, nga ipuunan na, tapno saanin nga pumampanaw. Nagkalaysa kami manong nemi kat kaduan nga isunat nagkapuan ti gastos. Nagkalaysa kami manong nemi kat adu di kiti may kat kastawan iti yaman ko kaputa.
is nagbaling nga asawa. Tinang painom kanya, idi mawawak, kat idi mat pinainom ko, idi isut mawaw. Nahalos agpadpada kam tigasat manong. Nadanak ti kay nayat, ng nakiasawa at Hawaiano, isuna, at damat kay nayat ng imbati na ito Pilipinas, imediat na nasurok na makatawan na sa Hong Kong, nang asawan ti sa bali di boyfriend. Kaya nagsabat ti dalan mi, agpadpada kam nga mawaw, kat nagpinainom kami. Manong nemi empanada, barbecue, kat na dumapag street foods, iti nagbalingan negosyo ti asawak. Nga da iti sentro iti ilimi ay itultulod ko isunan no ka nung hasta nga tiyempo niti na panagluto ken panaglako sa kumat urayen aging ga amakalako ito oras na alas 9 kuno alas 10 terabi. Kat siyempre sana la insarding natin nga negosyo iti pas ngayon ti anak mi iti namin duwa nga naganak ni Tirso Jr. ken gastawaten ken ni Luisa. Di kasinsin ko manong name at damatan asawa na. Di katugang ka babae at dapay lang si bibiyaga na pigsa mga ayawan ka na gitiapu ko na. Intultuloy ko madlatatag pasada, kabayata nga tultulungak, ti asawak, iti negosyo mi. Orekas kasano lang manong name makornong kamat, iti umana itong pangpabasa mi, kada iti duwangan nak mi, kat sa idaw dawat binasabi ko matawan na nakana nga mapasamak ti tunggal may sa kana kami tapno di kasta kat saan nga madadael ti ornong mi nga para ti masakbayan di kita anak mi. Dito nga ron ti pagkasarita ak manong nga kaslitikal man laeng nga napasamak nga tinaminsan nga aldaw kat nagsinamat damawaw ken mawaw nga nagpinainom di kiti tuwa nga mawaw. Sabi ko matatamat na ibatik nga adan, liliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagitipatak nga tibingeg, more power to your program, and God bless. Tuyag yaman nga pagaya mo, Tirso. Thank you ken ka Tirso, iting ka nagsurat.